Good morning. Nya karon di ay init diri sa amoa. Nya padung day ko og hinguog. Nya ang bilin dire si untin bara. Unya mo kuan po na siya karon. Motambak dadto sa CR kay tambakan na niya kay aron pagkaugma na si Jerome kuan na kanang unsay pangalan da ng diretso na flooring. Tambak-tambak na siya. Nya hayag di ay nindot kayo ang panahon. Nindot ang panahon. Nagpakita si Haring Adlaw. Di nang hay-hay. Labata guys, kainit na. Oo. Ako lagi ugma pa ko. Labadan. May ni siya kay nakalaban na siyang mga bedsheet oh. Sayo kay kanan laba. Init lagi ni. Muna ning ay kani man nahangir ta ko gipalit da. Tag ula sa hinguog ba na ti tag kuan ra ti tag 40. Brato ra dito hingo. Nguog dinhi kay tag 65. Ya. Naapag siya kamulo na sad siya oh. Isa niya iya po ba dito. Ba man imo man na ay iyan na nadaan gipang para ugma prepare na ba. Ana din na niya tambang ka na didto. Unya niya tambakan kay humok pa man ang ilang diplore ay ilang gi kuan kagahapon. Unya na kay magbigay unya na ana. Mag-init ni iyan na lang tambakan. Ito na di ay ko guys. Ay lang ni sakyanan. Dam na mo ho. Pa-inject na Na-inject ko na. Tambak ka ng uban sa bata. So dani di ko magsakay guys. Kaya na ay sakyanan. Iya pang diwasingan. Lagi ning guwapa nga baby oh. Di bless din. Bless. Aman kiki tura dito. Jeng. Bye-bye Jeng. Bye-bye di. Agay. So mga to na di ay ta guys. Balingon guys. So padulong na day ko dayon sa hinguog. Patuwat kog lipunan kay murag dagaton ko ning bachelor. Daw brato ra pod. So bintara. So naglipunan ra.
moments later. Hinguog no. Nya perting hadlok ka na ako kay akong cellphone nagkalit og kaparong. Hadlok kay ko. Yeah. Nagritso ko din is terminal kay ang ihipukuan ako ato sa video. Ano lang nanay ko sa video guys? Lord, ang hadlok ka na ako. Hindi na balik ka. Gahang-hang. Okay guys, okay na ako ang ATM. Unya na po na tayo sweldo. So daghan kayong salamat no sa tanan mga nag-support na ko. Thank you so much. What? Oh yes sir. Nakakuha na ko. Basig yan ang may pang snack, di ba? Madawat si ma'am pang yung salamat Lord no kay na okay na ang ako ang kuan. Okay na ang ako ang kipiin. Yan nakasweldo na punta. So daghan kayong salamat. No, sa tanan nag-support, daghan kayong salamat. Guys, naanay ko sa mga inasal kay man magkugan sa bilito sa pinita. Mga unsa ta kay tunog kay habit na unaan na ang kumag na ako kain ko yan. Ay, ginawa ko kita rin naman akling. Tadadam! Para ko pagdong diri. Nakay puyo. Kunya kay human ang sa puyo ko sa unta diri sa manghina na. Ang talag sa rabia. Pagkuhan ng taga. Kau ni terbuka aku ya. Untung lagi kayak kenapa? Gawas tu kay hapit na ala ko. Sultang bitaw. Naay ni ang lakaw kita. Ako din ko. College public school no? So ako ang inquired tanan o unsay ilahang mga requirements na ano diyan okay nakaayos siya. Naman tagpang-inquire kung manatag tuyo sa diri sa imuong sumad sakay na rin ko kay last trip ni nga lipunan unya kay di man kumusakay ubat si Lorso na ning kamot iko na pa unta koy paliton na wa kay sulod ako pa last trip ni yung sakay na ako dani kay di ko moangay sa Batsilor kay gidagaton ko so daghan dayon kayong salamat sa tanan nag-support no. So daghan jud kayong salamat sa tanang nag-share ng blessings. Daghan pud kayong salamat kaninyong tanan. Unta okay ra mo ug amping tang tanan. A few moments later. Nagabot ng mga estudyante na ako. Naabot si Maring. Nagpangumpra. Nag-offer ko ingredients para sa ako kasama cake. Tura-tura. Pangis na dayon tanya si Loy ako nang gipauna. Si Loy sumunsoy kay napisan. Okay, Giste. Si isa pod.
Naagi doy. Hi guys. Welcome. Welcome to my guys. Salamat. Uy, gibiyaan na nako nga akong dadadoy. Agoy. Pinalit. Impas. Alawo man siguro ko'y tuyo dito. Ayaw na lang. Sige, daghan sal. A few moments later. Kanang mga tapon sila nila. Tiga ba? Ano naman pa siya? Tara si Loy. Gulay ka guys. Magkilaw na siya. Yung mo din yung gibakbak siyang papa ganina. Unita, ang tanang na. Paingon na dito. Nya dito, giabunuhan. Pabutangan na naugmaog. Kuan. Kanang Ambi ka na. magploringan na siguro naugmaog. Wala tong kuranan sa iri. Kana? Bro, wala ka na ay pang butang na lang. Kasi yung kuranan. Kulbaan ko ganyan sa cellphone. Ano yun? Nahangkalit. Naparong ba? Kalitin at bago. Nakarok? Nakarok? Man. Ba man, ba man sa'yo kinunan na nagba pa. Ay ma. Di ko na yung papa. Naipit guro ni Kay. Ay, ipot. Ipot. Pagkatalag? Motor. Ah. Kin ipit sa mo. Ano na na. So ako naglikit. Butang naglikit. Tungok sa. Botak pag yung... Diyan tani masarap yung butang kay... Ito mo naman sa pansa. Song. Oo, sa to na. Ito mo naman. Yes nga, nag-isa ba na Wala bitsin. May kuan na lang. Masarap. Matibitsin. Aguhiton ka sa bitsin. Wala may pwede. Ano, manghinasa man daw may una. Dagan na ba siya paingin dito? Abrihan niya. Dagan siya dito. Siya ba nanghugas plato? Ako nagungag. Ito pag salipot tira na ito. Kita tayo. Egg lagi siya. Naluto na ang batikulan, guys. Haon na ni mama. Yes, kaya nagabinan man ni. Karon pa rin may nagluto. Ano, kiniwanay naman ito. Ano man yung trabaho ko sa isa ganina. Nga sira isa din siya. At kahapon na din mga bata. Ngayon lang sila. Unya, ugma muna ni inyong kuhaan sa balon. Of course that. Ay, pwede man og kamahaw lang. Nangahaw ba? Hindi ko nagtrabaho inyong kuya. Ay, trabaho, nagdiram ugma mo? Wala ba sinang ugma ka? Hindi, ukso. Ukso? Ay, ukso? Ay, Nakaunan niya ang... A few moments later. naglakaw man lagi ko dito ko sa inguog. So ang nabilinda ni iyahan na lang papa ni Princess nya pagabot nila ni Princess gikan eskwela aw nag-apil-apil po dayon na siya nya kabalo naman siya nga ang atong trabaho is video gid nagkuha sa cellphone siyang papa ug iya pa ning video may na lang ko na makatabang sa video nako o mo na iyang buhat na o sayo-sayo nana na siya nga bata no si uban sa siyang papa. Ya, kada pong isa nako si Jay tuwa po na sa kusina kay nanghugas po siya og plato. Kana siya mo na tabang-tabang sa siyang papa. Ingon siya nga kana ang nagvideo kuno siya kay kabalo man siya nga naa sila buhaton niya. Kabaw naman siya nga ang trabaho na to is video mutabang na kay mo bin akong nikuha na siya nga tabang ta tinabangay lang ta pag video kay dili pud biya sa yun nga isara ang kuanon isara ang saligan labi ng pag-edit o pag-video dili id sa yun so ang siya nanguan po na siya no kay mo may akong giingon sa iya ha
nga kana ang pumulakaw gani ko magbidyo-bidyo pod mo para magtinabangay ragud ta aron pag edit automatic na dayon na nata edit tunon kay na naman tay video unya kay nagtambak man lagi siyang papa dani sa CR tambakan naman nila nag-appeal ka na siya daw nagkuha sa cellphone og nagvideo dito ako sa inguog naapod siya dinhi nag content pud sila di na ay na-appeal og edit so inani rani magtinabangay no unya nag voice over data kay naay sound so bawal man so voice over ta ang mga tapos sila Tiga ba? ano pa siya Light. tara si Loy Gulay ka guys. magkilaw na siya yung mo din ang gibakbak siyang papa ganina unita ang tanang na paingon na dito niya dito giabunuhan pabutangan na naugmaog kuan kanang Ambita na. magpuringan na siguro na ugmaong Wala tang kuranan sa hindi. Yan eh. Pero nakanaay pa. Batang na lang. Kasi yung kuranan. kulbaan ko ganyan sa cellphone Ano yun? nahangkalit naparong ba Kalitin at bago. Nakarok? Oo man. Gila. Ba man tayo kinunan na nagba pa. Ay ma. Di ko na papa. naipit guro ni kay Ay ipot. Ipot. Pagkatalag? motor Ah. Ipit mo. Ano na mo. Ako naglikit. Butang naglikit. Tungok ka. Botak pag yung... Diyan tani mas Sergio butang kay... Ito mo sa pansam. song sa to no Ito mo Yes niya, nag-isa bolay. Wala bitsin. May kuan na lang. Masarap. bitsin aguhiton ka sa bitsin Wala bitsin. Ano, manghinasa man daw may una. dagan na ba siya paingon dito abrihan niya dagan siya dito Sir, ba nanghugas plato? Ako nag-uang. Ito pag salipot tira na ito. Kita ito.
Mama. Ayun, kaya nagabinan man ni. Karon pa rin may nagluto. Ano, iniwanay naman ito. Muman yung trabaho ko sa isa ganina nga sira isa din siya. At kahapon ano din mga bata. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Just as our Lord in this gave gifts we are about to receive from by baptism through Christ our Lord and Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mga ulit guys. Come to eyes. Eh, tagay ko na pa rin. Ano ko? Kuha na rin. Among food and then cake kinilaw. Oh. Batikulon. Kanina akong isa. Alita. Alik na lagi! Gisapot kay. Iyon bitaw kuloy kung kuan gani ka apilo ni mo siya di kay mag isara imo lagi kuanan kay di ni siya kasabot Mang nasa man eh. Di kung ito daw ako magkaandar ito. ay iya dito isa deh ye palit man mi ugma nina dalin ayo Ito daw iyaba katong pink makay kapareho sila ni Sakina. pagay pariya dai sila sa kinad ay ihatag tong isa kag sa murag Uy, to giyong to pink. Pink to iya. The next day. Mga nabuan nyo. Ay, suntukan na sininta daw. Bumukha ba ka? Gaya. Bato na rin na. Basta. Ito na kayo. Oo. Di na rin magamit. Pagpugong na ako dito. Sige. Mga pita guys. Tagulan na namog kanon guys para diretso na pamahaw. Ano to? Ano? Makulas na karin dito. Udan-udan sa mua. Wala. Wala rin ulit. Parang. Kapit na ko. Magka. Kapit na. Lumara ko. Kasi ko ilang. So guys,